Nga usa ka super typhoon gani matod sa mga eksperto ang gikusgon sa hangin niini igo na kayo aron makapatumba og mga kahoy ug makapalupad og mga atok. Hinungdan nga karon palang daan gihikling na ang mga barko ngadto sa mas luwas nga dapit aron kalikayan ang dakong danyos. Sukad kaganihang kadlawon hangtod karong udto 27 na ka mga biyahe sa mga barko ang kanselado samtang 16 usab ka mga cargo ships ang wa tuguting makabiyahe. Apan sa Terminal 1 aduna gihapoy mga pasahero nga stranded. Sama na lang sa sangay ni Bagyong Yolanda. Magduha ka adlaw na sila sa iyang mga anak nga na-stranded dinhi sa pantalan sa dakbayan sa Subo. Human gikanselar ang mga biyahe kagabi paingon sa dakbayan sa Ormo. Pag alas 7 na diha na nila gi-cancel nga why kanang biyahe wala man jud koy kuan na diri wa koy parente diri sa Cebu. Matod sa Coast Guard Cebu Station, moabot sa 138 ka mga pasahero ang na-stranded. Hinoon may mga sakop na sa DSWS na misusi sa ilang mga panginahanglan. Samtang gi-alerto na usab karon ang mga sakop sa Special Rescue Operations Unit sa Philippine Coast Guard. Lakip na ang ilang mga kahimanan aron motubag sa usamang mga emerhensiya sa kadagatan. If ever, just in case lang yun, ready lang may kung ang sa mga for assistance and any emergency situations. Ruan Merondina, Anda Mo Balita.